divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mahayong hapon, mga suking tigpaminaw, niya na sobagat ng tulumanon nga giulukan to woman I love, kung ang papay nga akong gikugma. Kinigihapon si Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas mo gyapoy magkiguban kaninyo ug naghinaot nga naghapon kamos bayong panglawas aron andam maminaw sa bagapulo nga atong baluwatan din hismong tulumanon. Lunes nga edisyon. Kagahapon no, kadtong nag-atang wa kita ka tulumanon. Kay wala may kuryente. Hinoon dili lang dili dapit sa ato kay dunay mga text messages nga atong nadawat nga nagpahibalo nga wa po sila gyud kapaminaw kay wa po'y kuryente silang dapit. So bali karon nato himuon ang bali kagahapon. Kay doon na may mga pangutana gahapon nga wa gyud nato matagayag pagtagad kay wa may kuryente. Wa man ta kasibya. So, karon nato himo no, Lunes nga edisyon. By the way no, kadtong dunay gihangyo diri nato no nga taga Bunlan, Santander, Cebu nga dunay siya gipangayo nga matagaan siya og kopya may labot na listahan sa Santo Papa. Kaniya pong gipaapilan og kanang listahan po sa mga kanabang nagkadaiyang tinuhuan uban na kinsay mga founders ug asa natukod
si Bortanog, no? By the way, limot ra ba ko? Okay. Maglisod ko bakwan kanang pindot-pindotan niya akong cellphone. Labi na daghan nag-edit, no? Malangan ta. So basta I'm sure nga diha, no, taga Cebu. Si Florito da ito, no, Bortanog. Diya sa Bunlan, Cebu, no, Santander. Brad, no, katong imong gipangayo, no, hulata lang yun, no. Akong paninguhaon nga akong mapadala diha nimo. Okay. Dayon dirita sa kining mga pangutana o ang atusab nga tubag. Ikan sa 090674297777. Sibong magsayo to na ako pangutana. Unsay kalainan sa preventive way of salvation o restorative way of salvation? Palihog patinaw. 090674297777. Butangan pa niya ngalan, no? Sibong magsayo. Kung wa ko malimot, murag ang location ani nasa Misamis Occidental, no? Kung wa ko masayo. Mayong hapon. I'm sorry. Mayong hapon diya nimo, Brad, no? Hinumdum ko nga ato na ning naisgutan ni imong pangutana. Kadtong ang atong tema may labot na sa Immaculada Concepcion. Kadtong pagkapanamkon sa atong mahal nga inahan Santa Maria ngadto sa iyang inahan nga si Santa Ana. Okay, sa atong pagtuo si Santa Maria wala man siya original sin. Gipanamkon siya sa iyang inahan nga si Santa Ana nga walay mansa sa sala. Ma-original sin o ma-actual sin gani, no? Wala siya niya na free from original sin. Ngano ba? Subay kalambigitan ani imong pangutana. Kay matod pa nimo, unsay kalainan sa preventive way of salvation o restorative way of salvation. Kay ato manggi tubag yadtong atong gituki ning timaha. Ang issue may labot na sa San Lucas 1:47 diin si Santa Maria naghisgot nga ang Dios mao ang iyang manluluwas. Ang Dios mao iyang manluluwas. Di modo matud pa sa uban nato pang igsug na himulag. Dili tinuod nga si Santa Maria wala gyud mamansahi og sala. Wa gyud mabulingi kay the fact kuno nga si Santa Maria linuwas nagpasabot nga nataptan gyud siya, namansahan gyud siya sa sala. Mao nang giluwas siya sa Dios. Mas mayo atong basahon gyud ang teksto nga walay kapin, no walay kulang, no baga sukiti paminaw. San Lucas 1:47, no? Asa na ba to? Wala man akong San Lucas. Ay, tama di ala di. San Lucas 1:47. Okay. Ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. San Lucas 1:47. Sumatod pa sa itong mga igsuong na himulag nga si Santa Maria miangkon nga duna siya'y manluluwas. Nga mao ang Dios. Kung ato lagi kunong sabton nga si Santa Maria naghisgot nga ang Dios mao iyang manluluwas, nagpasabot nga linuwas siya. So linuwas meaning nahulog yun siya sa sala or namansahan yun siya sa sala, mao nang giluwas. Ang atong katinawan ni ano ba nga suking tigpaminaw nga tinuod man na nga si Santa Maria linuwas. Pero ang iyang pagkalinuwas kining gihisgutan nimo dinhi buong magsayo sa imong pangutana. Nga ang pagkalinuwas niya, ang kaluwasan nga naangkon niya, gituwag natog preventive way of salvation. Naluwas siya nga wa gyud mahulog kay gi-prevent nga mahulog siya sa sala. Wa mutugot ang Dios nga muagi pa gyud siya o mabulingan pa gyud siya. Ayha siya luwason. Kay
kining imong gingon nga unsa maning restorative way of salvation. Kaning restorative meaning nahulog na gyud ka, namansahan ka sa sala, ay kagi luwas. Sama nato nga kita nga mga binunyagan, nga Katoliko, bunyagan pa ta, bata pagalita, gi-erase ang atong original sin dias bunyag, no? So bata pa ta. So gipakawalay sala ta. Diha na nga nataptan ta niya ng original sin. So to pa ang atong kaluwasan nga naangkon restorative redemption. Kay namansahan man ta sa salang panulundon, then gilinisan ta pinagis bunyag. So restorative way of salvation na atong naangkon. Nataptan ta, namansahan ta niya ng original sin, dayon gilinisan ta, naluwas ta. Ang himot ang Kristiyanos. Pero kang Santa Maria, preventive. Gibuot gayud sa Dios nga dili gid siya mamansahan. Ngano ba unsa bay rason? Tungod kay lagi siya man ang gipili sa Dios nga mahimong sudlanan sa pulong nga mao ang Dios nga nagpagkatao nga si Jesucristo. Kay nasa kinaadman 1:4 nga kanang ang kaalam dili gayud mopuyo sa taong ulipon sa sala. No, ang kaalam dili gayud mopuyo sa ulipon sa sala. Dayon sa 1 Corinto 1:24, si Kristo mao ang kaalam sa Dios. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios. Nya gitagna naman nga dunay babae nga gamiton sa Dios nga pagkatawhan sa iyang bugtong anak. Nga manluluwas nga free food sa original sin. Wa po'y mamansahin ni anang salang panulundon. Maong gibuot kayod sa Dios nga si Santa Maria nagpaingon pa siya sa taguangkan sa iyang inahan nga si Santa Ana, gipanagan-an na siya grasya. Limpyuhan ang daan, no? Mao nang the moment nga gipanamkon siya sa iyang inahan nga si Santa Ana, limpyo na. Kay gi-prevent man ang iyang pagka mamansahan unta sama sa uban, sama nato no mga suking ti paminaw. Unsa bay ehemplo nato niya na kanang preventive way of salvation. Kadto lagi nga akong example sa katong ato ning gituki. Parehas sa usa ka kanabang lalaki ba nga naglakaw sa kadalan, dayon kanang sa unahan wala siya kabantay dunay kanang bungaw o di ba ka inon talang atabay. Dayon sige siya lingi-lingi kay sa iyang luyo doon na may nakita niya nga usag kamatahom kayong babae. Kita siya babae bang gwapa kayo na sa iyang luyo. Sige siyang lingi-lingi. Sige niyang lingi-lingi, wala lagi siya kay balo, siya kita nga na ay atabay diya sa unahan. Nagkaroon, kung lagturo na to pag-istorya, kung mupadayon gid siya, mahulog gid siya sa mong atabay. Okay, mo mag iyang direksyon. Pero dunay kanang nakakita niya. Kanang the moment na gyud nga mahulog na gyud unta siya. Gisinggitan siya, Brad, bantay okay inay atabay. So hapit na gyud siya mahulog. Wa na siya mahulog kay nagkabantay man siya kay doon na may nakasinyas niya nga doon ay atabay des unahan. Yeah. So luwas siya. Ang iyang pagka naluwas, wa gyud siya mahulog. Na-prevent ang iyang pagkahulog. Muna siya. Preventive way of salvation. Inana ang kang Santa Maria nga naangkon nga kaluwasan. Gi-prevent sa Dios nga mataptan siya sa salang panulundon para limpyo gid siya, no? Mga sukin ti paminaw. Kay maulagis kinaadman 1:4 ang kaalam dili man gyud mopuyo so sa kataong ulipon o kanabang namansahan sa sala. Kinaadman 1:4 si Kristo mao ang kaalam sa Dios. So logically magkaunahon nata nga ang Dios di mo buot nga mamansahan ang mahimong sudlanan sa pulong nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. So mao na mga suki ti paminaw. Ug moingon ta nga asa man sa Bible. Asa man mabasa. Well, sa ato nang giingon nga ang baruganang Katoliko dili tanan basahon litra por litra sa Bible. Kay giklaro naman yun na niya pinagis pang konsilyo nga
ang Biblia dili maoy bugtong basehanan sa atong pagtuo. Kay dili lagi tanan nga mga kamatuoran na sulat diha sa sulod. Ang ubang mga kamatuoran masayran na lang nato diha sa apostolikanhong tradisyon. Diba, gihisgutan ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 nga hupti ninyo ang mga tradisyon nga magitudlo kaninyo pinagig wali nga binabaog sa sulat. Wali nga binabaog sa sulat. So, mao na nga atong sayro ng ubang mga kamatuoran pinagis gibinaba na lang kay wa masulat. Kaya nagingon si San Juan sa 21:25 nga kung sulaton pa kuno ang tanan, bisan gani kuno ang tibuok kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Ya. Ya doon na pa yung mga pamulong si Kristo ngadto siya mga tinun-an nga dili pa mo makaapas niini karon, di pa mo magkasabot niini. Apan ini gabot sa Espiritu Santo nga ipadala ngan kaninyo, mao kini mo padayon, mutultol kaninyo. Sa tanan. So doon na inanay nga pag-develop ba sa revelation. Dili ingon nga diretsahan dayon dayag den tanan, no? Inanay. Padayon pa na hangtod gani sa atong panahon karon. Doon ay mga kamatuoran nga wala kayo maklaro niadto pero gipanudlo na. Then gipadayon panudlo, then doon ay musupak, then doon ay mga konselyo nga paghimuon, then i-deklarar dayon nga kana article of faith yun na, tinuod yun na since the beginning ang atong simbahan nanudlo yun na. So, kanang mga deklarasyon, pagpalig-on lang na sa daan ng napanudlo sa simbahan. Mao na mga suking ti paminaw. Okay. So, mo niya ang akong ikatubag sa buong pangutana kung magsayo, no? Preventive way of salvation. Kaya kanang example po anang restorative prevention pod o gamito na to tong restorative redemption. Ang example po niya na kanang kung mao gihapong istorya atong gamiton, ang sa gihapon ka lalaki naglakaw restalan, wa kabantay na itabay des unahan, agigling-ilingi sa matahom nga babae nga iyang nakita, nahulog yun siya sa atabay. Dayon giitsahan siya og pisi. Dayon ni hawid siya pisi, then gipasaka siya. Luwas siya pero ang iyang pagka naluwas restorative. Nahulog yun siya, then giluwas. Yeah. Pero ang preventive wala mahulog kay dunay nagka-prevent. Yeah. So mo na ang atong katubag pong magsayon si imong pangutana. Dayon na ay lain diri. Good PM Mr. Veritas, nga naman si Parangan nga ila man daw ang insakto nga relihiyon. Dili siya mutuo sa dictionary sa Gutalak. Well, ang ato lang no sa laing tinuhan ato silang respetuhan pod no sa ilang site. Ang ato lang yung himuon no mga Katoliko, tun-an lang yun nato atong pagtuo pod. Kay kung mangutana sila, doon na tayo katubag. O na atong respetuhan po ang ubang relihiyon sa ilang baruganan. Nga to lang tubagon kung mangutana sila na to. Okay. Ikan sa 0916055018. Okay. Dayon sa pa. Mangutana unta ko kinsa ilang founder sa Church of Christ. 091690550118. Mangutana unta ko kinsa ilang founders sa Church of Christ. Ako pa ning pangitawon sa ko referensya, no? Wala ko di maandam pero naarad diri dalan ako. Okay, naon sa nato ning uban nga di na kinahanglan paklion pa, no? Ang akong referensya. Okay. Kasi man hayag kato maning sa Cebu. Nila nato ni apil kay ato na ning na iskutan. Okay. Florito Bortanog dito sa Bunlan, no? Na diri akong nabasa. Itong imong gihangyo, Brad, no? Diya sa Cebu. Nga ako gitong paninguhaon nga mapadala nako kung mahimo sa madaling panahon. Okay. Okay, suking tigpaminaw o kusog ayo ang imong programa diri. Sine, Maria Cristina, Dapitan City. Dudoy Paes.
O binakong pangutanan ni karon pa ni day. Suking tigpaminaw o kusog ayo ang imong programa diri. Maria Cristina Dapitan City Dudoy pa. Salamat kay nimo dia Brad no nga naminaw ka sa atong tulumanon. 0910-4367690. Okay. Atong tanawon sa atong referensya igsuon katong utana kinsay kanabang founder sa Church of Christ no. Well, kung atong kanang susiho ng Bible, kung kanang Church of Christ nga nasa Bible may atong tunan, ang founder yun ni ana, siyempre si Kristo yun no, mga sukin di now. Ang Church of Christ nga kanang mabasa sa Bible, si Kristo mo ay founder. Pero sa atong panahon godron, daghan man pud nagtukod-tukod og mga tinuhuan nya ginganlan pud og Church of Christ. Pero dili si Kristo mo ay founder. So sa imong pangutana, ang Church of Christ man nga kanang giwali sa atong mga igsuon pod nga nahimulag nga naapugan na sila tulumanon dinhi sa maong istasyon no. Usbo nato atong girespetuhan ang ilang pong kinibang baruganan kay mao man po na ila niya ang imong pangutana kung kinsay founder no. Hinoon kung sila mo'y atong pangutanon ang ilang itubag yun nato syempre kanang founder yun nga kanang nasa Bible nga si Kristo. Pero kung magduki-duki tapos sa ato abang kanabang kaugalingon nga pag-estudyo sa kining history sa atong mga referensya, lain man po atong matumbok ba nga kinibang founder sa ilang tinuan. So it's up to us na lang kung mutuo ba ta og dili aning atong research nga itubag nimo igsuon kinsay founder ana ilang tinuan. Well, dinhi sa atong referensya, okay, duha mong gunay kay dunay kana bang pagka kanang na buak ba nga tinuan ba niadtong 1836 no nga Church of Christ nga ang founder sa akong reference gani tulon ni sila duha si Warren Stone ug Alexander Campbell dito sa Kentucky, Amerika. Church of Christ no 1836, Warren Stone and Alexander Campbell dito sa Kentucky, Amerika, 1836. Nya nahinumdum ko kung wa gyud ko malimot no. Dunay lain pod nga kana banggikan daghapon diha. Pero ako pa ning susiho gayo kinalimot na ko sa taas nga istorya ani. Kay naman po'y mitumaw nga kuan. Kanang tinuhuan pod nga gihinganlan og disciples of Christ. Niadtong 1827. Nalimot kay kustibuk bagyong istorya ani ba. 1827, Thomas and Alexander Campbell. Sige lang kay akong reviewon tong ako yung kanabang mga kasaysayan so bang mga tinuhuan kay kining naago diri akong dala nga referensya diretso ra man kinsay founder ana dayon kisi nagtukod as dapit no. Wala gyud diri ang kadtong kanang history gyud so matag kanabang tinuhuan na diri niadtong 1827 na ay na una nga natukod nga gihinganlag disciples of Christ nga ang founder si Thomas and Alexander Campbell dito sa Kentucky. Pero ang boto kung say problema nga nalahi naman po na naman po gipangunahan si Alexander Campbell kauban ni Warren Stone nga gihinganlan na gyud og Church of Christ kun Iglesia ni Cristo niadtong 1836. So probably dunay mga kuan siguro mga sungi unsay mga dili pagkaintindihan mao na nga nalain na pud og kanabang nga gikan sa disciples of Christ na imo na yung Church of Christ. Pero mao ra ba na kung sabton kining litera.
Pero kinahanglan unta gyud nga kadtog yung nagsukad sa Bible nga si Kristo mao'y founder. Dili tao nga ordinaryo sama nato ang prime mover. Kaya kung maghisgot tag Disciples of Christ niadtong 1827 na nitumaw, magkatumbok man tag taong ordinaryo nga responsable nga nahimugso. Si Thomas and Alexander Campbell dito sa Kentucky. Then kanang pagtumaw gyud sa Church of Christ dito sa Kentucky 1836, Warren Stone na po og Alexander Campbell. So kini sa Alexander Campbell mo joy silving kuan gyud atong maingon nato nga prime mover gyud numero 1 makaingon ta anang Church of Christ. Napoy Church of Christ nga diri sa Pilipinas na found kadtong kang Felix Manalo. Lahi po. Pero balikon ko no atong respetuhan po ang ilang baruganan. Ikaw igsuon nga nangutana diri, diri man ka nangutana, so ang ato pong referensya atong gigawi. Then dili lang po ko mamugos kung mutuo ba mo ani akong referensya. Yeah. Okay. Wala na. Gamay ra jud kayo. Kaya ang uban gud pud nga nangutana natubag na nato po sa text. Natubag na nato sa text. Dahil doon ay pangutana nga sa diha rin dayon na-erase, na-delete na po na ako yun. Kaya agis kadaghan na erase sa atong inbox. Pero ako na lang gi-memorize na lang ko'y outline diri, no? Mga sukintig pa min, no? Sa kana bang atong hisgutan gihapon ron nga pangutana. Okay. Ang pangutana naghisgot may labot na sa kinibang mga kapistahan. Mga kapistahan nga gihimo nato sa atong tinuoang Katoliko. Kay doon naman ko mabasa sa Bible nga ang kanang mga kapistahan gikuan na giwala na siya. Ang uban nga limingon nga kitapos na kuno na siya sa krus kanang mga kapistahan. So nganong magpiesta pa man kuno ta nga giundang naman na, no? Giundang naman ng mga piyesta. So wa nay bili kung magsaulog yapon tag piyesta kay sumala sa Bible kuno gipaundang. Unsa may atong tubag ana, no, kanang pangutanahan, no, mga sukintig paminaw. Ang atong pasiunang saysay ni anang pangutanaha mao nga kining tinuod dunay mga piyesta niadto sa daang testamento nga gipahunong na o kanang wa na gyud karon. Og ang rason kay katong mga kapiestahan landong ramanggod. Meaning ingnon lang shadow lang ba sa mga butang umaabot. Pero dili na to pagkasabton nga wala na gyud pagsaulog nga atong pagahimuon nga kanang mag-refresh ta or kanang maghatag ta og bili sa atong pagtuo. Nga pinaagig yun og kasaulogan. Usa laing pagkaistorya, piyesta. Pero yato sang basahon ang teksto yun no nga naghisgot og hunungon ang mga kapiestahan. No? Yan sa Oseas 2:11. Og hunungon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlaw ang igpapahulay og ang tanan gitagal niya nga mga pangilin. Yeah. So dunay pagpahunong og mga kapiestahan dayon sumala usab sa Colosas 2:14-16 matud pa. Gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini ug giwagtang niya ang tanan pinagis paglansang niini didto sa krus. Ug pinagis ang kamatayon sa krus gibuntog ni Kristo ang mga hari ug mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan pinagis pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon,
imnon o bahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga landong lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So nagisgod diri si Pablo og mga practices sa pagtuo ba niadto sa daan nga tinuan nga giwala na giwagtang na sa bagong kasabutan o naghisgot og mga igpapahulay kanang Sabat no nga gisgutan no sa atong pagtuo nya mga piyesta kay kana gitapos na sa krus atong Ginoong Kristo. Unya take note no atog yung naon pag-ayo nga naghisgot diri apan ang katumanan mao si Kristo. So mo bitong ningon ko nga dunay mga kapiyastahan o kanang mga igpapahulay kay kanang mayuntag mga igpapahulay nag-refer man na gyapon sa mga pipila ka mga kapiyastahan o katong mga kasaulugan gali tuig-tuig nga himuon na nila sa daang testamento. Pero lahi po nang igpapahulay nga kanang kas-as sa usa ka semana, 7th day of the week no katong niadto nila nga igpapahulay. So kinahanglan atong hunahunaon nga dunay pagpahunong niya ng mga butanga. Pero dili nato pagkasabton nga walay gipanghulip ang katawhan ni Kristo. Isip kana bang pagpadayon sa buluhaton sa pagtuo. Dili man isabto nato nga kung dunay gipangwala na completely nga close na gyud nga wala nay activities ang atong pagtuo nga wala na tay buhaton. But na akong ipasabot nga doon na gihapoy bantayan na to pero base na sa kinibang simbahan o mga panudlo ni Kristo o sa iyang lawas nga mistiko mao ang iglesia. Kay matud pa diri apan ang katumanan mao si Kristo. So atong tumanon ang mga panudlo ni Kristo o sa unsang paagi si Kristo manudlo mo'y atong sundon. Unya si Kristo nanudlo sa atong panahon ron pinagi man sa iyang iglesia. Kay niingon man siya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo naminaw nako, ang wala minaw ninyo asab minaw kanako. Di ba? So kailangan atong tun-an ang history ug ang Biblia ug unsang iglesia ang tinuod nga gitukod ni Kristo. So kung mahibaw-an nimo na, so we must trust. Kinanglan mo salig kay mo may instruction ni Kristo ang naminaw ninyo no akong simbahan o iglesia sama rang naminaw nako, ang wala minaw ninyo as minaw nako. Gani sa Mateo 18:18 ningon siya bisan unsay inyong idili dinhi sa yuta idili usab nako sa langit, bisan unsay inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab nako sa langit. So itagaan pagalin niya gahom ang iyang iglesia kung unsay buhaton diri sa sa yuta saon pagpamalakad ba unson pag dumala ang iglesia diri sa yuta. Sa gikaingon ko na wala gyud ingon nga kung dunay gipangwala nga mga practices sa pagtuo sa daan then walay gihulip. Dili no kay unsa man poy buhaton tawo na to nga naman tay huna-huna makalihok man ta din. Kung walay activity ang atong pagtuo, wala tay buhaton, unsa man naglasya sa pagtuo. Nga kinahanglan ang pagtuo na may buhat. Kaya ang pagtuo nga walay binuhatan patay. So meaning kung dunay pagtuo na buhat, so dunay mga aktibidades gihapon nga himo nato. Ug sayro nato pinagi sa Biblia ug pinagi sa kadtong mga tradisyon nga ang nagpaluyo ang iglesia mga suking tigpaminaw tungod sa pagtugot sa Diyos kay gitagaan man niya gahom ang simbahan. By the way no, usas sa mga hinungdan yun o ingnon talang mga dagkong hinungdan ngano nga kadtong mga kapiestahan sa daan gipahunong to mo nang ang iglesia nakunahon na kay ang pagtuo kinahanglan doon na magyud tay buhaton nakunahon na nga ilisdan. Ilisdan. Well, usa god sa hinungdan mao nga tungod sa mga abuses, mga abuso.
kung basahon nato sa Amos 8:5. Nasuko ang Ginoo sa mga kapyesahan nila ni adto kay daghang kayong mga abuso gihimo ang mga tao. Muna hinungdan nga iyang gipahunong. Pero wala magpasabot nga wa na lang gyud tay buhaton. Ngano ba? Kay si San Pablo nag-ingon sa unang Korinto 5:8 nga matud pa, busa sa ulugon ta ang kumbira. Sa laing hubad, piyesta. So walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan. Kundili sa pan nga walay patubo, sa pan sa kaputli ug sa kamatuoran. So naghisgot gihapon og pagsaulog si Pablo, pero kanang kasaulugan nga nagsentro sa kaputli. Meaning gani nagamit diri og simbolo nga pan igpapatubo nga nagpasabot og sala, no? Ikanang patubo ug sumalas Biblia nagsimbolo sa sala. Gihingusga ni Pablo nga kung magsaulog ta kinahanglan sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala. Bot pasabot nga sa ulugo na to ang piyesta sa minatarong sa kaputli dili sa kanang kadautan. Sa man mga buhat nga dautan. So ato nang likayan diya sa pagsaulog. Dili kay wa na lang gyud pagsaulog. Na ang iglesia sumala sa history no mga suking tigpaminaw, ang mga kapiestahan ron daghan na kayo. Until now gali siging gadugang, labi na kung dunay mahibaw-an, dunay madeklara nga santos, bala ang tao, dugangan na bug piyesta. Kay ngano ba? Kay ang unang-una ang simbahan ay katungod sa pagdili og pagtugot. Na sa Mateo 18:18, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot usab na ko sa langit. Ug unya kanang mga kapiestahan nga ato gyung gidaghan sa atong panahon karon, mga kapiestahan nga muhaom kaayo sa panawagan ni San Pablo. Nga niingon siya, sa ulugon ta ang piyesta o kumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan. Kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. So kung doon natin mga kasaulugan, gipasabot ni San Pablo, nga kanang nagsentro sa kaputli, sa ito pa, sa kabalaan. Unya, kanang atong mga kapiestahan ron nga gipanghimo-himo, kapiestahan man na sa kaputli, nga no, kay ang gipasidunggan sa mga piyesta kadtumang mga bayanis tung tinhuan. Sama sa mga balaang tao kon mga santos. No, mga suking tigpaminaw. Sa Juan 17:10 naghisgot nga ang mga balaang tao gipasidunggan. Ngano ba? Kay si Kristo napasidunggan tungod kanila. Kay matod pa sa atong Ginoo, diha kanila no sa mga balaang tao gipasidunggan ako. So kagahapon po naghisgot ta og tudling nga kining mga balaang tao makaambit sa kalipay ni Kristo. So ang mga santos kay makaambit man sa kalipay ni Kristo, so kung si Kristo gipasidunggan, sila usab mga santos pasidunggan. Mao na nga kanang atong mga kapiestahan ron mohaom na sa panawagan ni Pablo nga sa ulugo ng piyesta sa kaputli, meaning sa kabalaan. Mao bitaw nga ang atong mga piyesta ron nagsintro pag-ayo sa mga balaang tao. Kaya nga itong sa ulog diha, mao man ang maayong panig-ingnan sa maong mga bayani. Sama ni San Vicente, San Antonio, sa panadya, pagkadaghan. So mao na, dili kay, wa na lang yung tahimuon sa itong pagtuo. Di na mao na mga suking tigpaminaw. Unang-una, ang iglesia lagi na ay gahom. Nga, bisan unsay himuon diri siyota, tugta niya sa langit. Mao lagi nga, kailangan atong susihon jud unsang iglesia gyud nga historical, dili lang kay biblical. Kay bisan kinsa makagamit mga teksto sa Bible pero dili nato matrace ang ilang relihiyon back to the first century, back to kanabang sa mga apostol. Whereas kung diri ka sa Katoliko, di lang kay biblical ang kanang panudlo kung nakasabot lang yun ta, hasta pod historical kay
Wa may laing pundok nga nasumpay gyud ang iyang existence ba, ang iyang pagkaanaa sa pagkaanaa sa mga apostol niadto sa unang siglo. Even gani ang ubang mga relihiyon ni angkon ana nga only the Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. No other church can claim that kuno matod pa nila. Ang ila lang kuno nganong nibiya sila silang pagkatoliko bisag matrace gyud siya sa history nga mo ganid gyud pagbalik sa mga apostol kay nawala naman kuno ang pagkatinuod sa Iglesia Katolika. Nawala naman kuno ang pagkatinuod kay nanudlo naman kuno di mao. Mobitaw nga diristong tulumanon ato yung gihinay-hinayan yung panubag nga mga akusasyon lang na, no? Pero kanang mga akusasyon na mura na siya tinuod kung dili matubag. Kay mao lagi, no? Sakit maning pulunga pero mo may tinuod. Ang bakak balik-balikon di gani matubag, mahimong daw tinuod na pipilag ka mga dalunggan. Pero kung matubag na with rason gyud, kanang katuhuan gyud, so ato gyung establish nga bakak gyud ay na. Yeah. Pero di ta kay balo na mura yung tinuod. Mura yung tinuod ng mga suki ti pamina. Sa Matthew 10 verse 41 o Mateo 10:41 naghiskot ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios gantihan usab sa ganting madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga mayong tao tungod sa iyang pagkamayong tao gantihan usab sa ganting madawat sa maayong tao. Mao na related ani po na atong teksto atong gikutlo gahapon ba nga kana bang kung atong sabton ang mga balaang tao makaambit sa kalipay ni Kristo. So kay makaambit sila sa kalipay ni Kristo. So kung si Kristo atong gipasidunggan doon nag-ete mga kasaulugan alang niya, so alang po sa mga santos, mga balaang tao doon na po tayo kasaulugan. O ang katumanan niya na itong panahon karon mao na itong mga kapiestahan. Pero sad to say kay himuon mang argumento sa uban na itong mga igsung na himulag nga dili na mabasa nga magsaulog taog piyesta alang ni San Vicente, San Antonio. Bitaw, mo agree ko na di na mabasa. Pero take note, wala gyud manudlo si Kristo ng mga apostol nga tanang pagtulunan kinahanglan mabasa gyud. Ako ning challenge, no, kung bisan kinsa na minaw ron, no? Mga Katoliko o dili Katoliko, asang bahinas kasulatan o bisan gani sa sa kanang tradisyon lang sa mga apostol. Kay ang Katoliko gud manudlo di man kay Bible lang naman po'y kanang tradisyon nga wa na masulat, no? Asa ibig ingnon lang nato asang bahinas sa history o sa Bible nga nanudlo ang mga Kristiyanos gyud nga gitukod ni Kristo nga kapunungan ang maong iglesia, no? Nga nanudlo nga kinahanglan tanang pagtulunan mabasa gyud sa mga nasulat. Muna itong challenge. Kay gani, never gyud kalipo si Kristo nga gisugo silang Matthew, silang Juan, kanang gospel ipasulat. Wala. Except lang kato si John nga doon na instruction nga ipasulat tong Book of Revelation. Pero katong uban wala gyud instruction nga giingnan sila isulatan ninyo ha. Yeah. O katong mga nasulat ng daan sa Old Testament na una man to o wahi man ng New. So mao na mga suking tigpaminaw. Okay. Kailangan atong tun-an pag-ayo unsa pud kaayo ang mga panghimo sa simbahan sa kaulahiay ng mga panahon nga kinahanglan mo tuuta tungod kay gitugtan sa Ginoo. By the way, no, ako lang yun yung basahon yun kay basin gusto gid mo gid ba nga kanang walay kapin walay kulang. Kay ngano nga ang Katoliko kung doon nagali mga maayong mga balansayon sa pagtuo, bisag di na mabasa sa Bible letra por letra, di siya mahadlok nga muhimo ana. Kay gitagaan man siya gahom. Kay kung pananglit dili ta mo tuo anang gahoma, so ako para na ako magduda na mahinuong ko kung kana bang tinuhuanan na to mao ba gyud ning tinuod. Kay kung moingon ka nga ang tinuhuan nga tinuod nga gitukod ni Kristo walay gahom sa pagdili og pagtugot, ug mao na imong baruganan ako magduda kung tinuod ba nagdili.
Ano ba? Kaya ang akong nabasa diri sa Bible, ang iglesia nga gitukod ni Kristo na ay gahom sa pagdili og pagtugot. Ano yan? Mateo 18:18. Sultihan ko kamo, kisa maning kamo ang iyang katong mga sinaligan, mga sakop sa iglesia, especially katong mga teachers o the teaching church o inuntalang magisterium. Isa man ang magisterium, the teaching church. Simbahan nga nagapanudlo. Ang mga apostol, simbahan man ito nga nagpanudlo. Di ba? Sultihan ko kamo. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mo bitaw nga nganong atong giapil ni diri, kini mga sinulat ni Mateo, San Juan, Mark, kay may instruction nga. Sige, bisag wa ko gaingon ninyo nga sulaton ninyo ni, pero inyo man gisulat, tugtan mo na ako. Total, sakto man po na. Yeah. So, that power nahupta na sa unang mga kadagkuan dahil napasapasa na sa mga successors. Sa atong panahon mo naman itong mga bishops, pinanguluhan sa Santo Papa nga successor po ni St. Peter, tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. So na nila ang power, na nila ang gahom. So mao nang di mahadlok ang simbahan mo, himog mga daghan kayong kapiyastahan, kaya naaman siya gahom ni ana. Nya gigamit na, kaya naaman siya gahom. So kung ang atong simbahan mahadlok o muhimog mga kapiyastahan, kay wala na sa Bible. So ako magduda na kung mao ba ng iglesyaha nga gitukod ni Kristo. Kay wala may gahom sa pagdili og pagtugot. Pero mapamatud-an na to sa history nga gigamit yun na sa iglesyang gitukod ni Kristo. That's why daghang kay mga konsilyo, gani kining pag-ratify, kining pag-canonize ani mga libro, pila ka basahon. Ang Katoliko naman may nag-canonize. Kay panahon ni Kristo, panahon sa mga apostol, wala man silang mag-canonize. Asang bahinas kasulatan kung moingon mo nga ang mga apostol nag-canonize ang mga basahon pila ka buok? Wala oy. Never in history nga kadto mga direktamente nga mga apostol ni Kristo nag-canonize pila ka basahon ang libro sa Bagong Testamento o sa daan. Never. Mga suking tigpaminaw. Kaysa akong nasayran, pinaagi na sa Iglesia Katolika, awahin na canonize niya na ng ikaupat nga siglo no mga suking tigpaminaw na canonize ng pila kabasahon. Kay sa wala pa mag-canonize gani kining New Testament pila kabasahon, daghan kayong sinulat ang nakita nato sa history. Dili lang kay kining 27. Gipili ani sa rason nga dunay mga spurious mapud nga teaching. Nampoy mga gama-gama ra nga supak gyud sa panudlo sa simbahan. Naman po'y moingon nga dili Diyos si Kristo. Ingon na. Daghang kaayong mga kuan. Nagay moingon nga dili tinuod nga si Kristo kanang walay babae. Kay naay babae kuno si Kristo. May si Mary Magdalene kuno, may babae ni Kristo. Di ba na magay himuan mga nagsalida. Mutuor ba po ng uban? Na. Kaya naaman po na yun ang sulat gud ana gud sa unang mga sinulat. Posibleng gigamit po atong naghimuan ng salida ka ng Da Vinci Code. Yeah. Muna ang simbahan ng musog. Ayaw magtuwa na kay mabitang wala na to gi-appeal lang basahon ng gikutluan na kay spurious na dili nagkatuhuan. Yeah. Bikuan yun. Pakatap yun ang istoryahan. Yeah. So, mao na no mga suking tigpaminaw nga kinahanglan atong sayron sa atong tinuoang Katoliko. Sa Gipadayag Kapitulo 11 tudling 10 naghisgot dinhi gihapon kasaulugan nga kung atong sabton ang katumanan kanang atong mga kapiestahan ron alang sa mga santos. Ano ba? Gipadayag 11:10 malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinaagig paghinatagay og mga gasa kay gipaantos man pagayo ang katawhan niadtong duha ka propeta. Wa man gyud laing katumanan niini stong panahon ron mao man gyud ang mga kapiestahan alang sa mga santos. Pero no atong ipahinumdom sa tanang mga Katoliko kay bisag maayo ang tumong nato niya na atong mga kapiestahan. Pero hangtod karon daghan atong nag-abuso. Daghang nag-abusar nato. Mo man gani nga usahay ang atong
pastor ya sa tadapit nga parokya, magkauna-hunaan lang usahay og instrikto mayong di ta magmisa kay anong gahi mag-ulo. Tao ragod po na itong pastor, na po na sila pagkatawhanon. Masuko po na sila. Diba? Nya, di rabaw ta mo sabot. Gusto ta, kita rin sabton, sige, di ba? Dili, oy. Ito mga pare, mga tao na, oy. Mubati po na sila tawhanon. Munang di ta matingala, kay kita galing bati, galita. Parehas naman ta. Kalainan lang, kuan, katungdanan lang may kalainan na to. Sila, ordinado nga pare, kita mga laiko. Pero mga apan, kandidato tatanan na mapare ka o mga dili pare, pwede kita magkabaton o kinaiya nga medyo kuhan. Tawhanon kay mga tao matatanan. Diya lang sa katungdanan ta managlahi ng mga suking tigpaminaw. Lucas 1:52. Ituboy ang mga mapaubsanan kun mga santos. Yan ka na mga kapyestahan, konkrito gugay ng pagtuboy sa mga santos, mga suking tigpaminaw. Mao manggali nga na sayo pagsabot sa uban kay gipagka-Diyos kuno na atong mga Katoliko. Dili na mao. Sangli tapikin naman po na itong oras no mga suking tigpaminaw. Ugma no akong pahibalo ninyo nga ang atong tema mahitungod sa intercession of saints, kanang communion of saints kay namang goy parte sa Biblia nga nag-ingon usa lamang ang tigpataliwala tali sa Dios o sa tao nga mao si Kristo. Nya ngano man ang Iglesia Katolika daghan mang tigpataliwala. So, atangin ninyo ugma ano mga suking tigpaminaw. Kay atong hisgutan na pag-ayo. Okay. Pero no atong subli pagpahibalo ninyo nga kining atong tulumanon mo expire ni sa atong kining atong contract nga napirmahan diri sa maong radio station karong July 14, no? Kay 3 months ra ba ang atong contract nga gipirmahan. Dahil ang atong sponsor for ang iyang pledge 3 months ra pod. So wapatay sponsor sa nga klaro para next na pod, no? So mao na nga ay mo katingalag mo kalit og kawala ni atong program, no? Kung lang ha kay di man po nato masiguro kay basin do nilain na pod mo sponsor na pod ani. By the way, no, kagahapon wa man ta ka program nya matod pa sa atong manager diri nga muad ta og one pod programan. So 14 man gyud ang atong expiration sa atong contract. So napatay program pagka 15 ana July 15 kay wa man ta ka program kagahapon. Basin ganing madugangan na pod og na pay brown out. Ampol tag dili mo brown out kay para mahuman yun atong kuan kining contract pod nga una. O gyapon nato nga kung ganahan mo ani nga naa na pilayang mo sponsor. Para nga mapadayon gyapon nga atong program. Okay, no? So ato ning tapuson pinagis pagbasa day, no, sa pagampo ni Saint Francis sumala na sa atong kinibang naandan. Okay. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Mga suking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong upus nga sulugawan sa maong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dunduyano, Senior alias Veritas Moingon. Hangtod ug mapukuan sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.